Ato ng Sayro, ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Misangko sa pagpanigbas ug pagpanunggab ang bangi sa duwa ka abal-abal driver sa Bansalan, Davao del Sur. Unang gitigbas sa sospek ang biktima. Apan may balos sab ang biktima diyang iyang nadunggaban ang sospek. Ang duwa, pulos samdan. Nakaalerto si Argil, relator. Makita ang pagtabok ni ining lalaking nakaputi og t-shirt gikan sa Bansalan Public Market padulong sa Bansalan Public Bus Terminal Martes sa hapon. Milingkod siya sa terminal. Milabay ang 3 minutos. Miabot kining lalaking rider sa terminal. Ang nakaputing lalaki mitindog og dunay gibunlot sa iyang likod. Giduol ang rider og galit nga gitigbas og lagaraw sa duha ka higayon. Midagan ang gitigbas nga rider o gigukod pa sa lalaki hangtod sa wala na kini naapsan. Misulod sa palengke ang nanigbas. Samtang mibalik sa iyang motor ang rider og dunay gibunlot. Giapas ni ini ang nanigbas kaniya. Wala na nakuha sa kamera apan sumala sa Bansalan Pulis gamit ang kutsilyo na dunggaban na og duha ka higayon sa gitigbas ang nanigbas kaniya. Makitang nagkadugo na ang likod sa nanigbas. Nibadlong na kining security guard. Hangtod sa miabot ang kapulisan. Gilayong gidala sa managlahing ospital ang duha. Nasayran nga pulos habal-habal driver ang duha. Ang nanigbas usa ka 67 anyos, samtang 51 anyos ang gitigbas. Nigula sa investigasyon sa kapulisan nga una ang hitabo, dunanay panagbangi ang duha hangtod sa misangko sa maong insidente. Magbabase man tayo sa mga evidences na makukuha ng ating investigator, sir. Pero possibly, sir, meron talaga itong na kaso na frustrated murder. Yun namang sa sir, magdedepensa naman yung dito. Kasi yung aggression kasi, sir, ba is nag-stop na. So, hindi po pwedeng sabihin na self-defense kasi nag-stop na yung aggression sana, kumuha na naman ng kutsilyo at nistab yung suspect sana. Ang ating ng korte, sir, ang bahala kung ano yung magiging decision with regards to the case at saka yung mga evidences na ito-forward ng prosecution, sir. Ginakuhaan pa og pahayag ang duha nga kasamtangan ginatambalan sa ospital. Ako si Argil, relator. 1 Mindanao.